Asa gisgutan dire iya imong ipabasa ang Seventh Day Adventist? Bisan pag Roman Catholic Church, wa gyapon dinhi mabasa. Tanang relihiyon dili mabasa dire. Pero nagpasalamat ta mo ni tungod kay si Moses, Sabbath keeper, Saturday, seventh day, ang Adventista, Sabbath keeper, seventh day. Si Jesus Christ nagbantay, nag-observe sa Sabbath day, seventh day. So sa ato pa, ang ulo sa iglesia si Kristo, Sabbath keeper. Kung ang imong ulo sa iglesia Sunday keeper, anananggal na. Dali ba dapat Claiming and proving are two different things. Pwede kang muangkon pero pamatud-i una ang imuhang gitawag og giangkon. Ang atong higala si Pastoy Bacalares man pa niya ang ulo kuno sa Seventh Day Adventist si Ginoong Kristo. Ang basis kay tungod nagpahulay daw ang Ginoong Kristo sa adlaw ipapahulay. So therefore, kay ang ulo nagpahulay man sa adlaw ipapahulay, so dapat ang katunggiang gitawag og lawas nagpahulay pod sa adlaw ipapahulay. Una, wala ka nakita ni Pastoy Bacalares nga murag giilad niya ang iyahang kaugalingon. Ngano man kay bantayan nato nga atong Ginoong Kristo nagpahulay sa adlaw ipapahulay tungod kay ang iyang gipasakupan nga relihiyon Judaismo. Judaism, dili Seventh Day Adventist. Kaya ang Seventh Day Adventist na-imbento lang or gi-create lang or gitukod lang sa mga kano ni adtong 1863. Ang kanang pundok nga kung diin nagpahulay sa adlaw igpapahulay, nga kanang paborito ninyo perminti nga Sabado, before Christ nag-exist na. Buti pasabot, kanang maong punduka nag-implementar og balaod og mga ordinansa nila sa pagsunod sa matang nila sa pagsimba og paghatag og pasidungog ngadto sa Dios. Munang adlaw ipapahulay sila magsimba. So, kung ato ang tan-awon, di gihapon mo muhaom. Ngano man kay instead of mosunod mo sa relihiyon nga gipasakupan ni Ginoong Kristo nga Judaismo, nagtukod man mo inyo. Oh, Amerikano may founder ninyo. Unlike sa Judaism, si Abraham ang tawag ini nga founder. Number two, ingon ka nga, ingon si Pastor Bacalares nga kumo kay nagsunod daw kuno sa adlaw igpapahulay, si Kristo daw kuno ang gitawag og ulo sa maong Adventista o sa maong pagka Seventh Day Adventist. Ang problema ana karon kay daghan mo nagtuman-tuman anang adlaw ipapahulay. Before the Seventh Day Adventist nga na-establish ni atong 1863, naa ni mga Seventh Day Baptist. So asa may tinuod ninyo nga lawas? Kaya sa balaang kasulatan, isa lang mga kabuklawas ang gipasakupan sa mga apostol. Kamo daghan man kay mong lawas kay iya mo pundok. So asa man mo diha? Ha, di ba? So diha pa lang palpak na. Number three, tawag ining points. Ang atong Ginoong Kristo gitawag siyang ulo sa iglesia tungod kay siya ang fundador. Siya ang magtukod naturally ha. Kay naman po'y visible head or mga administrator sa iglesia ang gitukod ni Kristo nga atuan nang mabasa sa balang kasulatan nga ang mga apostol piniyalan sa iglesyang iyahang gitukod. So, karon sa balang kasulatan mismo San Pablo naggasulti nga kining maong Kristo siya ang ulo sa iglesia tungod kay siya ang magtutukod ni anang maong iglesia. Karon kung maingon mo nga si Kristo ang ulo sa iglesia sa kining gitawag og Seventh Day Adventist, ang pangutan-ana anang karon, kinsa katukod ana? Ellen G. White o si Kristo? Diba? Si Kristo o si Ellen G. White? So, kanang ingon ninyo nga si Kristo ang ulo sa inyong pundok, claim lang na. Walay gitawag proof. Dapat maghatag og pruweba. Ngano man kay ang kamatuoran, ang realidad, ang Seventh Day Adventist dili gitukod ni Kristo kung dili gitukod nag mga Amerikano. Mingon mo nga kung ang ulo sang keeper tawag ining anananggal na nga tawag ining nga punto. Actually, ang ulo sa iglesia nga atong Ginoong Kristo gimbut-an niya nga simbahon siya adlang Domingo kay syempre sa adlaw Domingo siya man ang simbahon. Ang mga apostol, sa tradisyon sa mga apostol, adlang Domingo ginasimba nila ang atong Ginoong Kristo. So, ang point din ha nga naay new practices ang mga apostol nga dili tawag ining sama sa practices nga kung diin. Mo inaanda nila or mo inaabta nila at that time sa ilang panahon. Mo bitaw gipangluto sila ang mga Sabadista kaniadto. Di ba? Gikan sa Ginoong Kristo 233, gipatay si Kristo, gipapatay si Ginoong Kristo. Pagkahuman, pag-abot og 37 AD, gilutos na pud sila. Nag-launch og local persecution. Mo bitaw na San Pablo anang panahon na. Ngano man kay ilang kalaban man lang mga Kristiyano. Ang mga Sabadista kaniadto, kanang giingon nimo nga nagsunod sa adlaw ipapahulay, kalaban nila ang Kristo. So, mo na mga sir ug mga ma'am ug si Pastor Bacalares. Siguro basig lahi lang gyud ang tawag ining tautology sa Seventh Day Adventist. Nga naman tungod kay maghimo-himo ilang kaugalingong interpretation nga di mo nalatid sa realidad. Wa man ta nagmatter sa tawag ining pangalan. Eh, actually, tama man tong ingon ni Pastor Bacalares nga wa may gibutang pangalan kay wa man nganli ni Kristo ang iglesia. Pero it does not mean nga di man na pwedeng pangitaon. Ug it does not mean nga dili pwedeng mapruibahan nga kanang mao iglesia nga ginganlan anang mao ngalana dili na naiyan ni Ginoong Kristo. Mabata atong giingon din, gina-challenge nato pag-provide mo proof. Kanang inyong interpretation tama na, pagkahuman na kanang inyong sekta gikan na kang Kristo, kay mo na kung yung ganina, claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pagpamatuod, duha na kam naglahing butang. Pwede kang moangkon pero pamatuod una. Ingon man ninyo nga si Kristo ang ulo sa tawag ining inyuhang gitawag og pundok, ano sa nahitabo nga si Kristo nagtukod og 70 Adventist? Yang kamaturan, nagpabilin baya nga kanang Seventh Day Adventist sulpot lang gikan sa Amerika nya gitukod og makano. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.